ang mga ganti nga gisigutan sa Biblia, maangko nato kini kung nagkinabuhi kita, nagdepende kini sa atong pagkinabuhi. Gantihan ta sa Dios depende sa ato ang pagkinabuhi. So niini nga sambingay atong isigutan, ang sambingay may tungod sa ganti or kaning gitawag og reward. Para mas masabtan nato inani ang sambingay nato karon. Dunay usa ka bantugan nga panday o gitawag nato pinaka maayo nga panday. Okay? Nindot kayo sa mo design, no? Grabe ang iyang mga balay nga nahimo, mga modern nga panimalay, kuha kayo niya. So nindot kayo siya mga achievement sa daghang mga tawo nga nalipay nga gigam-an niya og balay kay siya. Maayo kayo siyang muhimo sa maong balay. Tuod man, niabot ang time nga ni-retire na siya sa 60 na niyang edad o decide siya nga dili na siya mo padayon sa pagpanghimo og mga balay. Sa kadaghan niyang nahimo nga balay, tungod kay nakita na niya nga gulang na siya, so ni-decide siya nga dili na siya mga himo og balay. Apan before siya mo retire, adunay amo niya naghangyo niya, nagpakiloy ang amo niya nga, Brad, pwede ba nga gaman ko nimo katapusan nga balay nga before ka mo retire, kay mo decision mo kang mo retire, akong hangyo nimo nga pwede ba nga gaman ko nimo katapusan nga balay. So moto nga naguna-una siya nga katapusan nga balay, unya iyagong una-una nga di na gidunta siya mogama. So kay amo man niya, so nagama siya. So iyang gihimo sa paggama niya og balay, wala na niya parehasa sa iyang mga panggama sa una sa daghang mga balay nga nahimo. So iyang gihimo substandard na lang ang iyang gipanghimo, nahimo nang walay lig-on, wala na niya tarunga o paros-paros na ang iyang pagmasa, pagmix. Wala na gyud sa saktong timpla ang pagmasa para malig-on ang maong panimalay. So tuod man, tungod kay gidali-dali ra man niya pag trabaho, tungod lagi kay ganahan na siyang mo retiro sa pagkapanday. So miadto siya iyang amo ug miyon siya nga, "Sir, humana ang imong ipagama na akong katapusang balay." So nikuha ang amo sa sulod, na say gikuha sa ilang sulod sa ilang balay og yawi di ay sa maong pultahan sa maong bag-ong balay. So gihatag sa amo ang yawi og niyon ang amo nga, "Brad, kining yawi usa kini ka kinuptanan karon nga ako kining balaya nga imong katapusang gihimo, silbi reward nako nimo sa kadaghan nimong nahimong balay." Nasyak ang maong panday igsuon og nakaana siya og nagpabalo pa ning akong amo, ayuhon unta na akong trabaho, nagmahay na siya. Pero unsaon man nga ulay namang tanan, wa man siya kabalo nga katuday ang balay, reward ay ito niya sa diyang mo retire siya. Okay? So dako niyang pagmahay tungod sa iyang dili maayo nga trabaho. Okay? So dinhi lang takutob sa atong sambingay, daghan usab nga mga tawo nga inana karon. Ang atong ganti nagdepende sa ato ang pagbuhat. Kung maayo ang imong gibuhat, maayo usab ang imong ganti. Apan kung dili maayo ang imong pagbuhat, dili usab maayo ang ganti nga imong madawat. Matud pa sa Jeremiah 17, 17 verse 10, nagaingon siya sa Jeremiah 17 verse 10, "Ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tawo. Gantihan ko ang tawo sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi." Okay? Matud pa nini, ang Dios natong gilagaran nagsusi sa atong kasing-kasing hunahuna ug gantihan niya ang tawo sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Now, balik ta sa atong sambingay. Ang katong maayong panday, naasulod siyang una-una og kasing-kasing nga mo retire na siya, iya na lamang lamo-lamuon, iya nang paros-paroson, dili niya saktong trabaho, substandard na lang yang gihimo. So munay na sa iyang una-una og kasing-kasing. So wa siya kabalo nga katong iyang balay nga katapusang gihimo, iyaha da itong puy-an, iyaha siya day managiya ato. O di ba? So kung giayo pa tato niya, kung diya siya una-una, wala siya mga negatibo nga gipanguna-una, nindot unta ang iyang puy-anan, nindot unta iyang reward, nindot unta iyang ganti. Katapusan gud tong balay. Okay? Ang katapusan ng balay mao hinuigi bati-bati niya paghimo. Ang katunoong una nga dili iyang puy-an, mo'y nindot kayong bagahimo. Muna nga sa atong ginabuhi,
kung magisgot ta og reward, nagdepende kini sa atong pagkinabuhi. Okay? So kung magkinabuhi kita nga dili maayo sa tubangan sa Ginoo, naaman siguro tay reward nga madawat pero dili pud maayo ang ikatabang niini sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka tawo, maayo pa ba to nga magpuyo siya og substandard nga panday man ta siya, makaulaw kaayo nga panday siya pero ang Pinoy-anan walay lig-on, hiwi, giparos-paros ra, makaulaw kaayo niya, di ba? So inana pustong kinabuhi, nga kung ang atong pagkinabuhi ining kalibutana dili makapahimuot sa Ginoo, okay? Kinsa pugoy mahimuot, kinsa pugoy malipayon. Wa gyud taong malipayon kung dili makapahimuot ta sa Ginoo. Muna nga ang atong ganti nagdepende na sa atong pagkinabuhi. Kung gusto ka ikaw ug ako nga makakanti kang nindot, okay? O reward nga gikan sa Ginoo, then magkinabuhi kita nga matarong tubangan sa Ginoo. Kaya ang ganti nato nagdepende na sa ato ang binuhatan ug atong pagkinabuhi. Nang usbo nato atong binuhatan karon. Kung atong mga binuhatan karon do na kini dili maayo nga ikatabang sa ato, usbo nato na kuhaon nato ang mga binuhatan nga dili maayos tubangan sa Ginoo. Og magbuhat kita sa mga binuhatan nga maayo tubangan sa Ginoo. Aron nga aduna kitay mga maayong ganti. Okay? Hinumdumi ni ang atong ganti nagdepende sa atong mga binuhatan o pagkinabuhi. So kung na-bless ka niining mao nga sambingay, paki-comment lang sa ubos o gawas pa niana, ihangyo ikaw sa pag-subscribe o pag-support sa atong channel para ma-notify ka sa next na itong mga sambingay. Naapatay daghang mga sambingay, paki-scroll up lang, pakipili lang sa itong mga video, natay daghang mga video sambingay dira about sa Kristohanan, and daghan patang kami nga mga sambingay. Muna nga para ma-update ka sa sunod atong mga sambingay, ma-notify ka ba? Ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell. Okay? God bless igsoon ko sa Ginoo. Ang Ginoo ang mahimaya. Glory to God.